Asa ka mo bakwit na? Nara guys, mga kainday. Maglalin daw siya, sige. Dugmon guys. Mga kainday ng dugmon ni nanay. Kay bubakwit siya, nag-andam na midaan og kuan. Kanon og ininit. Sudan na lang. Nami rescuer mga kainday. Rescuer na mo ni security. Ka mangita security. Yung bangod dyan, Deb. Hello mga kawatatap. So, ayun mga kawatatap mo. Balmin dito sa pitas balay nila manang kay nahadlok si Mother. Kay kuan mo dito ibabaw gamay ba ang kuan dili kay makuan ng tubig. Mga kawatatap ulan kayo dili sa mua. Ano ko nag-impake na ko oh. Ara ang mga important matter. Ako mga papilis na ko sa kuan ako giandam na nako mga kawatatap so ano lang ara jud kakusog sa ulan diri sa mga kawatatap tulo na kaadlaw ikatulo kaadlaw ron mga kawatatap ulan gihapon so ang sapa dito sa amua dito sa Butaugan mga kawatatap is ni awas na siya kay na guba daw ang riprap so ayan mag-impake ta no kay for the safety kailangan andam ta kailangan natin mga cape mga ato pagkaon mga extra sanina flashlight ang cellphone dapat i-charge na to always para in case of emergency mga kainday. So ayun mga kainday, kubalhin niyo na dito sa pikas dito sa balay naman ang wala gihapon ng nihupa ang ulan. Kubalhin na mo pikas dyan? Pupo niya pasigaan. Isang layo ang kasapa, mamaklit ka po niya. Makanay. Namay katol dito isa ka buok. Mao na. Di ba ko magkatol? Bukot man to. Kisa to dyan? Takal dyan, Dave. Ha? Pangatag ba? That's dreamer. So ayan mga kawatatap, maadto namin sa pikas. Makasiga mi sa suga.
Diyan, Dib. Mag. Dalaan mo dyan. Tarong nga ba? Dumami na pa sila. Happy na yun. Bawal. So ayan mga kawatatak na nga nagre sa Tikas Balay yung laman na nagdala miyog balunan, kinani mga sudan o ganing pag bugas, kanon na ay termos, na ay tubig nara si nanay naghinuktok aha mang sugaan yung nila oh. Dala guys, nanay dari siya guys. Si John Dave nila Dong balik ako dito dong Guys, dala guys. Kau siya guys, bisa luwi trabaho guys, sa iba lang. tarong video mo dapat ya bitin so yun mga kautatap among dito ang kakan ito ang mga gamit ng mag-repair ha si Bajun oh among tadlas Ako? ano man ito yun Bangun ako, wala na lako man na tubig. So ayan mga kawatatap, magluto ng spaghetti kay giulan man mi. Para na ami pang timo-timo mamakwet. Maghimo mag spaghetti mga kawatatap. Nami naghali na si nanay. Magkuan pa dyan na siya karon og kuan kalaha yang hinisan. Ni arang-arang na ang kuan, ang ulan wala na yung ulan. Salamat Lord. Ang tubig diri nawala na. Napadi ay gamay na lang. Pagsugnod ba? Sige na ano? Ano magagtuyo ba dyan? Sa tuyuhan na nimo? Ang ketchup ya, exam ng kuhan ng sauce, hindi ka magamit ng tuyo. Nagdala na siya kuan. Kaya magluto na siya. Sige, hinisi dito. Agoy! Dili ka rin. Hinisanan ba yun na ba, John? Dili si ganit mo, kinukuha ko dito kuhan. Pagkuhag kahoy. Ako, Nay, maluoy ka sa itong kahoy na nay. Ikaw ba kita? Hindi ka katungol. Kasi makamit.
Nagbaha sa mga kapa. Tatat. Kaya ang mga balay-balay nila na makwit ang mga tindira. Dari mo. Sigmaadtan. Tama anak anak. Rawon din na mo to. Ano kita po na bilang anak? Sige na pangita. Ah, may nagkakain dyan, Deb. Tanawa, anong pasaa? Ano ba na ito ang anak ko dito siguro na. Mami, ako cellphone. Ina, sige, video ko. Ma-please ka. Humantayos ka. Dada putih bagiku saku. Pa, Ganda naman. jangan. Ih, ampun.
Yawa dira. Agoy. Sige, tarugan ka. Ay, okay yan. Ano. Wala ka kung palihog ang ispat din. Hoy! Ma, abi, gutulit ka sirma. Kailan mo play? Gutulit ka kung kanilas madungan. Ano na isip? Kaon si Ala. Ma. Mama, pala. Terus pat, murag sipon. Sana ka ni Ma. Ako na na. Mamalhin namin dito ay lamanang guys. Mga kainday. Hoy, dali na. Dal ajon kay wa man kay ganyan kasi cellphone dira ba? Wow. Ma, dire ako daw mo. Kayo ka mo dira. Anay. Ma, taon ako. Makakawat at ako. Ito na ta manihapon, mamahaw. Mamahaw na ta manihapon di ay. Oh, ay lang na. Hoy, naon sa ako di ako ninyo manihapon ta. Dali na mo. Mahaw. Ah, pag formal ha. Mag-iat. Nandiri ako, dala. Isa-isa lang kuha dong. Ikaw, man, hukad pa, daplin. Ngapon. Buang pati silpong, ganda na. O di magdinirok ha? Padyon? Naman? Yan, naman. Dong! Kabandong ha? Ang manit. Ang hoy.
Kaloy in town. Napahitutok daplin. Wala, kung pa ba? Dahil ko mo. Mga unsa ta mga kawatatap. Patay ka na. At hindi ka din na, ito din. Mga unsa ni. Bye. Kasing. Anak karo. Santag sampagite. Kanihapon busog na.